Kababayan, naata sa bag-o nga stock na atong i-presenta karon ang Qualcomm. So, Qualcomm no gahi ni siya nga kumpanya. Usa ni siya siya sa semiconductor space. Pero sa dili pa nako i-explain sa kung unsa ni nga kumpanya mag-trading sa ata. Kay ni taas karon ang Qualcomm, ha? Grabe ang pagtaas niya karon. Tanawa ni gikan sa 130 kapin ni adto sa 150 kapin. So, sa karon lang nga adlaw, akong kuan nitubo siya og 6 pounds kapin. So 6 pounds mga 360 kapin ang kita nato. So sayang naman kung dili nato ini ikuan, di ba? Kung duda musaka pa ni siya pero ano maghulat man ta, di man ta katagaan, ha? So week long, nisaka siya kalit 17%. So karon nga adlaw 13% ang iyang tubo. So nisaka ni siya gamay gahapon pero dili gyud parehas karon. So sa monthly nga chart up ko og 24%. So ano na lang kung 3 months 6 lang. So yearly niya is dool siya, di gid siya pareha sa una nga perting taasa kaayo o diri o nakaabot. So musaka pa gid ni. Pero di na ko magulat kay ngano, di man ta katagaan. So nearly all time high ha from the beginning. Ana, so balik na lang ta din he. Pila man ni ang Qualcomm be. So pila man ni. Unang problema ani nga kuan is kuan sa nato na Qualcomm sa ata ha. Kuan sa Qualcomm. Qualcomm nara. So kinahanglan baligya ta ni og 31.20 pounds. So sell. So 31. So na dere. Kini 31.20 pounds. Puta na to. Ako ra siya. Yan. Okay na na. Ito busulod ba ni be? Sell. Sa to siya? 7 6 2 2 31 man to, kalimot ta. Inay. Tama na. Hindi siya pwede. So karon isa ra gid na. Yapon siya subukan ko na tanan be. Yapon so. Pwede siya. Okay. So karon tan-aw nato kung pila gid atong kita sa pagbaligya atong Qualcomm, no? Kung tan-aw nato mo ni ang akong record sa transaction sa ani nga stock kining Qualcomm. So tan-aw nimo sa February karon lang gid tuig nagsugod kog palit sa ila ni sa kini nga account kay kaning napo ko ilain nga account nga ga-manage na ako, no? So kini nga account nagsugod palit karon lang Pebrero 2021. So tan-aw nimo ang dagan palit sa March, palit pug ko sa Marso, sige lang palit niya sa kakamulo kong palit napo ko'y dividend, ha, ginagmay ra pero ana ginang dagan. So palit ko karon tan-aw nimo pagsugod ako og palit, ha, pagsugod sa una na akong kuan pag
baligya na ako'y kita nga 0.77. So ginagmay ra kay siyempre na ko'y dividend na po'y dividend. So kung tan-aw nimo ang dividend ha sa Marso, Abril, every 3 months na siya dividend. Mo na ang nakatsada ani nga na stock. So karon na dividend June, July, August, September na napoy dividend. So June, July, August, September na napod. So sige lang. Hangtod nga September, October, November. So karon na po'y mo abot nga dividend, mo abotay. So ang morning last na ko ang transaction nga akong nabaligya karon. Kung tan-aw nato pila atong kita ani. Ha? Ang kita is di mao kay April 29 man kini November 4 atong gipangita nga data. Nara. So kini 5.91 pounds atong kita. So pila man na sa piso, ha? So kung tan-awon ta na pila na sa piso, atong i-calculate pila tong kita sa piso. So 5.91 karon ang palit sa pound to piso is 68 pesos. So times 68. So sa kini nga transaction nakita ko 401 pesos, di ba? So okay lang sa pagulat-hulat kay akong kuan mo monitor man, ha? Pero sa pagsugod na ako ani hindi ko oras, di lang ingon nga hulat-hulat lang ko pero gitun-an pod ni nako. So kini nga transaction nakakita ta og 400 pesos, di ba? So okay kaayo, di ba? So kana lang kung kini nga stock mo ubos, napod palit na pud ta. So salamat kayo sa pagtan-aw bay ug hinaot na namoy natun-an sa akong live nga trading. Og ayaw kalimti mo subscribe og itudlok ra gud ng naikuan dia kampana kanang bell. Sa sunod na pod maayong adlaw sa inyong tanan.